Sa makausap pa, mayong buntag ka natong tanan. Ang atong takna nga binisaya, unom ka oras o 29 ka minutos ang nilabay. So nining kabuntagon mga higala, amo sab kamong gi-welcome nini atong tulumanon. Ang una mao ang pamalandong may tungod sa atong mayong panglawas o ay kaduha nga programa mao ang pamalandong may tungod sa kamatuoran. Nining kabuntagon dalaygon kay ang Ginoo tungod kay siyas kanunay nagahatag kanatog maayong panglawas iya sab kita gitagaan og kapiskay sa panglawas ingon sab gininhawa nga libre o ingon mo sab mga higala gitagaan tanya kalipay na matawag sa kabuntagon. Papasalamaton ta tungod kay nindot ang pamati nato kay ang uban baya mga higala ang ditag makaingon nga less fortunate po sila pero imo biya makita nga lisod po sila kay kung ato lagi kwintahon ang mapanalangin sa Ginoo dili ni sa maihap kay nganong man labi na gid itong ginhawa kay kung maadto ka sa hospital tagpila ang tangke sa oxygen mo bitaw nga kinahanglan kita mapasalamaton sa Dios nga gitagaan ta niya o gininhawa nga libre. So nining kabuntagon mga igsuon sa di pa ta magsugod ato sa patalinghugan or magkuan sa ta atong sugdan ang atong programa pinagi sa pagampo ta. Langit nun amahan Ginoo ning matahong nga takna sa kabuntagon. Dako kay pasalamat namo ilabi na Ginoo nga ikaw sa kanunay nagatipig sa matag usa ka namo ikaw Ginoo naga maayo sa matag usa ka namo. Salamat kay Ginoo nga nakahimo kami pagbangon nining matahong nga takna sa kabuntagon tinagaan sa maayong panglawas kalipay sulod sa pamilya ug ingon usab Ginoo kay gayunan nga makapadayon usab sa pag-enjoy sa among hinulaman nga kinabuhi nining magutlo ang Ginoong Dios buligi o panalangini kini nga among gipaambit pinagi sa kanginan ang pamalandong may tungod sa mayang panglawas. Panalangini Ginoo ang matausa ka namo ang nagsupport ini nga programa ang among mga kasalinganan og ingon sa Binoong Dios ang mga tawo karon nga naa sa lisod nga kahimtang ilabi na sa ilang tagsa-tagsa nga kahimtang. Ginong Dios tabangin sila isang pasagdi o pasaliw ang mga sala kini tanang tugyan tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. So nining kabuntagon mga higala sa ngalan sa North Central Cebu District Association Association of Churches nga amo kining gi-welcome og amo sab nga pinagi sa pagpangulo ni Pastor Clyde Putot ingon man sa among presidente nga si Brother Ranel Yapon amo kamong gi-welcome nining takna sa kabuntagon sa ngalan usab sa 5 ka mga churches sa CCLTS nga nag-comprise of Compostela Church, Cambayog Church, Tagubil, Lupa ug Sakon amo usab kamo nga giimbita nining matahong nga takna sa kabuntagon aron maminaw sab niya itong tulumanon ang pamalandong may tungod sa kamatuoran may ilabi na ang mayong panglawas ng mga gutloa. So nining kabuntagon mga higala ako sabi sa ngalan usab ni Evangelist Jory Nunez, Evangelist John Binondo, Evangelist Disia Tuel amo kamong gi-welcome niya itong programa. So nining kabuntagon mga higala akong i-share dia kaninyo ang may tungod sa child nutrition. Unsa man ning child nutrition? Unsa man gyud kabililhon ang child nutrition? Ato baya angay hibawan mga higala nga importante gyud nga diha sa pamilya ang gitawag og child nutrition. Kay ngano man ang bisag unsa ka simple ang pamilya bisag ingon ta nga ang mga inahan or amahan bisag ingon ta nga kanabitaw ang ilang pagpaningkamot, igo-igo ra gyud pero malipay na sila ilabi na gyud kung hisgutan ang kumusta man ang sitwasyon o kondisyon sa ilang mga anak. So mo ni may gala ning kabuntagon atong i-share dia kaninyo ang may tungod sa child nutrition. So kung mag-isgot tag child nutrition mga higala ilabi na gyud niadtong mga inahan nga karon mga bag-o ra ng anak. So, arita mga higala, unsa gid siya ang kining mag-isgot sa gatas nga pinakamaayo gyud diri sa kuan sa usa ka bata. So, usahay naman tungod sa kabisi sa mga inahan
nga sa trabaho, usahay makalimot sila nga ang breast milk kon sila dili na sa magpasusukod kay ilang lang ikuan nila ilang palitan og kani siya gitawag og bottle feed na siya, so palabanta og mga produkto, mga dairy products or mga milk nga gikan sa mga mananap. Ato ba timan-an mga higala nga ang kaning breast milk nga gikan gyud sa inahan mao kini ang pinaka the best gyud sa atong mga anak. Ngano man ato ba ibawan mga higala nga kini atong ang tutoy sa inahan naa ni daghang sapat gid siya nga sustansya, daghang sa sustansya nga gikinahanglan sa mga anak o sa mga anak sa mga bata karon. Mao ba may higala nga kung atong base pa sa mga pagtuon nga ang usa ka inahan kung magpatuloy siya dunay benepisyo sa iya ug dako sa benepisyo sa iyang anak. Kung imong ikumpara sa gatas nga makuha nato nga pinaagi sa kanang bitawng mapalit nato sa mga pharmacy or sa mga merkado, kung siya, mas dali o risgo ang usa ka bata. Nga naman, dali man gud siya masakit ang usa ka bata niya. Ang inahan sad, posible po siya nga dali mabuntis siya. So, mo ni may higala nga, giingon pa diri ang bottle feed or any kind of gatas nga gikan sa mga hayop, dili gini siya maayo sa mga bata. Kay nga naman, naa sa mga side effects. Ato betimanan may higala nga, ang usa ka inahan o ang bata, kung ang usa ka bata mututoy sa inahan, mas maka ang ilang bitang relation sa ilang matag usa murag kuan siya hugot ang ilang relation nila. Kay ngano man tungod kay unsay tutoy sa bata kunik ba ito sa inahan niya, ang makita nato sila nga masuod sila. Otherwise diri sa kani bitaw mga battlefield or mga kaning mga gatas nga gikan sa mga mananap, kuan siya kanang lahi ra gyud siya kay kautong timan-an nga ang atong anak di lahi baya kanang sugot lang ka mga higala nga ang imong anak patutuyon sa gatas sa baka. Atong timan-an baya nga ang atong anak dili baya hayop. So muni kinahanglan gyud nga ang gatas nga ipatutoy sa bata, ang gatas gyud sa inahan. Kay unsa may benepisyo nga makuha sa gatas nga gikan sa inahan? Gingon din may higala nga ang gatas sa inahan di ay ma-digest siya better. So, pasabot, mas dali mo-digest ang gatas sa inahan kumpara mo sa gatas nga gikan sa mga hayop. Unya, gawas usad na mahigala, ang gatas usad sa gikan sa inahan, makaprotektar siya batok sa kanang magkalibanga o diarrhea. So, nindot kay mahigala nga, ning kabuntagon, doon na tayo maibawan nga ang gatas na gikan sa inahan, makaprotektar siya nga ang bata magkalibanga siya. So, ang kaning usab, ang gatas usab sa inahan, makaprotect siya gikan sa mga kanang mga hilanat, panugnaw o gitawag og earache, so sakit sa dunggan. So inanin siya. So, ang gatas usab sa inahan, makaprotect usab siya may tungod sa cancer. So, dinot kay may gala niya, gawas nga atong bata dili mahimong obese, makaprotektar usab nga ang bata sa iyang bata pa nga panginaron, dili siya makabaton og cancer. So, gawasan na may gala, ang kanisag mga gatas nga mapalit na to sa merkado, makakos mo sa mga skin problems. So, atong ang gatas inahan, safety gid siya kay nganuman, dili gid siya makakos og skin problems. So, ang gatas usab sa inahan, so sama sa gingon, makahatag siya og gives the baby close contact with the mother. So, atong timan-an may gala nga, ang katong mga inahan nga nagpasuso karon, nindot gyud sakto gyud ang inyong pagpili kay nganuman sa diha nga sige mo pasuso sa inyong mga anak, doon na mo'y kuan siya close contact ang kuan ang inahan og ang anak. So muni siya. So ang breast milk good enough for the baby. So naimportan na diri ang kanibang tutoy ang gatas ba sa inahan maayo gid sa para sa mga bata. Ang tubag gani may gala, yes. Dako gid siya nga yes. Ngano man, ang gatas nga gikan sa inahan gitawag sa first milk. So kinahanglan nga ang usa kinahan iya gipatution ang iyang mga anak or anak sulod sa 30 minutos. Ay lagi ng uban man gud kay di ganahan magpa breastfeed
feed king ano man tungod kay mahalok sa mayat ilang mga tutoy pero sayop na mahigala. So ato makita nga sa mas ligon gyud ang lawas sa bata sa diha nga nagkuan siya magtutoy siya sa tutoy siyang inahan. So karon kumusta man ang kuan siya ang kahimtang sa inahan sa diha nga ang inahan magpatutoy unsa may benefits nga makuha kaniya. Ang una ni may gala gingon diri nga may prevent pregnancy. So muna kong gingon nga mas dali mabuntis ang usa ka inahan kung kuan siya kanang magpatutoy siya nga pinagi sa bottle feed. So makakuan siya, maka-prevent siya og pregnancy, madugay ang pag-pregnancy sa usa ka inahan kung magpa-breastfeed siya. Unya, ang kani usab nga magpa-kuan ta, breastfeed siya, maka-benefit po siya sa amahan kay ngano man ato betiman aron nga ang gatas karon mahal na kayo tagpila ang mga gatas ron hapit sa tag sa kalibo unya nya labi na ang bata kung sumututoy di gasto kay sa mga higala so yanin siya una maka-prevent sa pregnancy sa inahan ikaduha matabangan sad ang iyang amahan ilabi na gyud sa budget ilabi na gyud katong mga amahan karon nga nisweldo lang mga minimum or low kuan sa below minimum unya nagsagot mo kay naidaghang mga bayranan. So gawasan na may gala nga kuan sad siya kanang pwede sad nga makuan sila magkasuod gyud ang kuan ang inahan og ang anak ug labi na gyud ang amahan kay ngano man kay sa diha nga magkuan siya mag breastfeed ang amahan di naman sa ma-stress niya pwede na sila nga ang katong palit og gatas nagtutoy naman sa inahan so pwede sila nga magbanding sila so ang putana ang tanan bang ginikanan pwede maka breastfeed o makapatutoy ang tubag na may galag ingon first feed the baby open so ginalan nga ang usa ka inahan mukaon bisag tarong kanang pagkaon mahigala nga puno sa mga nutrients so panalitan kaon kag mapagkaon nga low in fat, high in fiber, mga juices or mga vegetables nga giingon nga source gyud siya sa mga daghang nga mga kon sa vitamina ug minerales niya wala usay side effects. So man siya nya ang usa kay inahan pod kinahanglan mo inom siya drink lots of liquid. So daghan ni siya mga higala palitan unsa mang mga juices. So kanang gyud nga juices nga gikan sa tanong kay safe man siya. Ato beti man may gala nga ang ginakaon sa inahan, ang ginainom sa inahan, kung ang usa ka inahan nagpatutoy, mausay makuha sa iyang mga anak. Mabutang importante gyud nga ang usa ka inahan kanang kuang gid siya limpyo or kanang sustansyado ang iyang ginakaon o ginainom. Kay ngano man mabalhin man ni dito sa iyang anak niya. So mo ni siya. So gingon diri nga base pa sa pagtuon nga dili ra gyud maayo gyud ang mga kanang gatas nga gikan sa mananap. Ngano man ato biti man ang may gala nga ang mananap dili pareha kinaiya sa kuan sa tao niya. Ang mananap mahigala kanang kuan siya kusog siya mangisog. Mabitaw nga ang mga bata nga ginapainom og mga bottle feed, mga gikan sa dairy products, mga mura siya wild bitaw tungod sa dito magikan gud sa mga mananap. So karon when should a baby start eating? So unsa mag-isgot ta may gala kung unsa man bulan na makakaon ang mga bata makasugod og pagkaon. So ang breastfeed or breastfeeding gikan siya may gala sa unang bulan hangtod sa unong ka mga bulan. So dito may gala gikan sa upat ka bulan ngadto sa unong ka bulan pwede na pakaunon ang bata sumato pa rin sa pagtuon. So muni siya star solid foods sama ng mga lugaw. Ang una si Relax din lugaw. Kunya kinahanglan sa may gala pwede po ang mga bata namin tayo mga blender inyong ikuan nyo niya inyong i-blend ang mga juice niya imong ikon pwede na mo ipainom sa mga bata sa mga bata kuang kaganang murag dunay juicer so imo na ipainom imo lang i-blend mo pwede ra kayo may gala hangtod sa 2 years ang bata pwede ra gyapon siya nga magtutoy sa inahan so mo siya so kani siya is your child getting enough food at subag may gala nga makakuan siya kung imo tong kanon nga pagkaon nimo siya og kanabitang mga juices nya kinahanglan pud siya nga
ang kanang pagpatutoy sa inahan inah gyapon na nga pagkaon sa mga bata kay atong timan-an nga unsa gikaon sa inahan mao sa gikaon sa mga bata. So matod pa diri, remember, breast milk is best. Solid foods are after 4 to 6 months. So mo ni siya nya kinahanglan nga usa ka inahan mo eat of plenty of fruits and vegetables. Unya ang pag-breastfeed hantod gid siya sa 2 ka tuig. So hinaot na galan ini kabuntagon adun tay makatunan nga kinahanglan gyud nga ang usa kinahan dili gid siya magdumili ilabi na gyud paghatag og saktong nutrisyon sa iyang anak pinagi lang sa pag-breastfeeding. So ang breastfeeding daghan kayo ang makuha nato nga benepisyo nganuman unas tanan mga higala sa kahimtang sa inahan. Ang inahan makatabang sa iyaha nganuman dugay siya mabuntis unya makatabang ko sa iyang lawas niya kay sakit ba ni ang suso sa inahan labi nag naigata sa di sa mugawas nya ikaduha mga higala ang sa parts food sa amahan kay anuman sa amahan imbes nga ipalit na to mga higala og kanang para patutoy niya og gatas pwede ito imuon mong savings pwede sa to mga higala nga inyong gamiton ilbi na gyud kundo na mo yung mga paliton. So ayaw lang yun mga inahan nagpatutoy ng inahan karon di ayaw hununga ang pagpatutoy sa iyong anak hantod sa 2 ka tuig. So mo ni siya kay nganuman aron sab nga ang bata makaprevent siya may tungod sa diarrhea, skin cancer, skin problems ug ingon mo sab dali ra gyud mahilisan ang bata. So to timan-an mahigala nga ang kuan gyud ang pinaka the best for the baby is the breast milk. So bisag mopalit kag mga bitaw mga produkto niingon gyud dito nga ang mother's milk is the best for the baby. Dili sa pwede ma-substitute into kon siya sa mga dairy products nga gikan sa mga mananap sama sa kapaw o karabaw o kanang sa mga naamagay gikan sa kanding gikan po sa baka. So hinaot may galan ini kabuntagon aduna tay nakatunan gamay unya makatabang usab kini nga mga health tips nga among na-share diha kaninyo. So sa dili pa kita magpadayon sa tingkaduha nga programa ato usab nga patalinghugan ang usa ka mensahe sa awit.